Galingan kita na yun. What's up guys? Guys, laglaag bi guys nabot diri sa Hidden Valley, oh. Hidden Lodge? Hidden, really ay. Hidden Valley. Hidden Valley Mountain Resort. Oh, Hidden Valley Mountain Resort guys, oh. Medyo gabi-gabi na ron guys, pero nindot gihapon na makita yan pa to guys, oh. Suroy to mga guys, kayo gito niya. Ikaw sa mga kadiri, tagoon sa mga kadiri. Suroy. Suroy ko diri. Suroy na ko diri guys, oh. Ito lang siya ni Soroy. Siya. Guys. Napay kuan diri oh, kisakayan. Unsa man? Pwede mo sa Pressville. Masakay mo kay Wayo. Guys, di meron sa Hidden Valley Beach. Sa baya, uy. Hidden. Hidden. Ha? Hidden. Hidden. Hidden lagi. Hidden Lodge lagi daw. Hidden Lodge, Hidden Beach Resort. Beach Resort. Sorry. Hidden Valley. Mountain Resort. Hidden Hidden. Mountain Hidden Beach. Masad. Oh, di. Hidden. Sorry. Yan meron sa Hidden Valley Mountain Resort. Hidden Lodge. Lodge. Ako tayo pakita nyo guys, usay purma rin guys. Kaon mga guys. Good. Ganito ako, isuro ito mga. Bulabog. Ay, pakita na. Ano yun ka? So, karon guys, di ato ron sa Hidden Valley Mountain Resort. So, ato pa taon si Sir kung sa pangandi. May mga rides dito. Sir, may gabi, Sir. Unsa man nga mga rides dito, Sir? Muna siya gitawag sa kwan sa bagong open sa Hidden Valley Wave Pool Theme Park among kwan pero sakop gyapon siya sa Wave Pool. So, may pangandi yan, kani. Mini biking na siya, sir. Ha? Mini biking. Mini biking. Kini mo mini biking gani, biking. Mo si mini biking guys, no? Yang kini usah Sir, kabayo ni. Carousel, sir. Ha? Carousel. Bayo. Mini bayo ni. Oh, carousel. Ang kasi ito usah. Sports orbiter. Ito usah. Kwan to, sir. Swinger. So guys, muna siya guys no. Kung mari mo diri sa Hidden Valley Mountain Resort, kana siya mga rides dire. So muna siya carousel no. So musakay lang, pwede musakay ba? Musakay, man ka nang dunan na siya bayad or apil na sa entrance? Sa pagkakaroon sir, murag kwan kasi sa ilahik ni siguro sa entrance kay dili man panan gud maka afford ko i-package pero kung gusto i-package pwede ra gyapon. Okay. So pila man siya bayad na musakay? Ang kuha na sa 50 pesos sa pagkakaroon pero pag depende gyapon na sa management kung pila gid ang final nga ilang ikuha na. Yung pila ka oras man kuan? 3 minutes na siya sir. Balik. Ito sakay guys ha. Oh, kabag sa ron. Ya. Karol. Sir ka. Oy. Di ka daw. Bukat ka kagkalagtay. Di ka daw. Oh, minaog lang gudog. Di ka daw bukat to. Yup, gudog. Gilo ka! Oy, doktor na dong! Ay, gilo ka dong! Gilo! Ay, nalagpot mo po. Ay, doktor na dong! Ay! Doktor na! Gilo ka dong! Ay, gilo! Doktor na! Si Carol, mama nakatawa ka. Ay mo. Ay, sakto! Di, murag gilo ka paminahon! Ano yan? Doktor na dong! Ay, sakto man na dong! Ay, ako to. Ay, drama pa mi dong! Ay, sakto dong! Ay, drama pa mi dong! Tura dong! Tura dong! Ayaw mo pag tiniguang ba? Lumamba ko! Bitawat eh. Okay. Ganda ka doon. Tuma, ato na itong gisuwayan guys. So, unsa kay pila na yun. Madlok. Murag yung hadlok na. Kalibang na. Amang gisuwayan guys. Unsa kay laki na yung kuhan ba. Tuma na to guys ha. Na-enjoy ay. Gisingot magulak na. Gilok sa paminaw da.
Oh. Oh, siya guys, bro, sa kulbaan to, bro, kung di-bike pagkabata, bro, no, na kulbaan juga guys, no. Marag mabor siya, pero maraglain mo rin kabuhi ba? Tay, sakay mo ta dire no. Anak ko sakay nimo angkas ko dali. Buwan! Kabayo to. Uy. Kabayo, no? Tingog. Asam tari? Dong, sabay tari sakay no, bro. Bro, di-bike pagkabata ni guys. Okay. Kadaw, dong. So, marko ni bike pagkabata ni guys, so pro. So ay ginato di Karol. Katong mga tanan sa to kung asa ta na ato din butang sa lamak pinamangahan no sa Hidden Valley. So pwede ra mong musuroy diri guys. Tay mga kuan diri. Okay. Puro gisingot ako. Shout out to me kada tong kaubar us kay sakay ring kubay kabayo. Okay. Okay, sekarang takan mo sakit guys. Marko ni bike magabata ni guys. Oh, sige, tingin mo pagsakit ka ba dito? So ato usbon guys, katunggalan mo suroy diri sa lamang pinamangahan na naani siya sa naimutang diri sa lamang pinamangahan no ang Hidden Valley Mountain Resort no. Nindot kani lang kuan diri. Tabi nga lang gabi ang tanang ka diri guys, bro. Okay ra gyapon sa akin gyapon guys no. Sumitang mo kabayo ba? Ya. Tara dong. Okay, trabaho pa mi dong. Origi. These are ladies and gentlemen, our supply. And being the police, your aura and PYH is Mr. Ricky Panis Garden. Bunga tayo page na ang Ricky Bangsari. Pwede follow ninyo na tayo 200 kapit ng followers. Nasa YouTube sa kong TikTok na sa mga. Ngayon na pinigyan sa kong batin siguro na talon. Huwag niyo nagpigyan sa mga. So what's up guys? So guys, ay magkalimot ang follow sa kuang manghuno si Jenner Garing. So sa iyang vlog Kuya Hiner. So doon na siya ay barbershop no nasa Talisay ug dapon sa Pinamangahan. So magkalimot og follow siyang page. Guys, muna mo drama guys. Nabalak ang music. Sa sound kay magka-copyright. Siya na. Pagkuan. Ay tadi. Ano yan? Slag na guys. Hey guys, ngapita nga kautan pan. Ano kan? Sigaw. May kapira. Lain sukaw diri. Dali. Ay, nakuha.